Ano akong giingon nimo ron? Anong gisudlan man dyan imong problema, ha? Mao lagi, wa jud ko'y utok in kadasa ko anang kanang sweet sweet anak kay lagi kay wa na ko makita sa akong pares ba, pero gago, nagmahay man sad ko eh. Mahay na karon. Ang kung bitong giingon nimo, ayaw jud sud anang butanga. Pila ti ka giingnan? Mabipis. Grabe jud eh. As in, mao ko tul ganay. Way kaon. Nga akong utok kay puno sige gunahuna ba. Gago. Isura ni eh. Bawa ka, Bels. Learn na dyan na nimo sa mga nahitabo sa imong kinabuhi. Nang ikaw, pagkat-on, limatngon. Dili pa man sa tuwahi ang tanan sa. Pero ampo lang dyan kanunay, Bes. Kasi makaya ra siguro ni pero Pero naara ko, eh, naara dyan. Pero hutas ko kan bis eh, maghikog na lang ko bis eh. Maghikog man ka. Uy, uy, ano maghikog man ka? Kay bawo ka, maghikog ka, daghang mga tawa. Bisan nagtuo ka daghang, kung sakit nga mo ko, daghang malipay dai. Nung deserve, baon na, kay kuan man good, ana. Gaba. Oh, gaba eh mo. Ah, oh, sakto ka sa kay maghikog kay ingnan ko nga na ila. Dapat ipakita nila dili pa awahi ang tanan, bes. Pag Noon kita tanan makasala man jud ta. Sige. True! Tag ako, gabas na. Tara na sa nugod po kay maghikog. Basta nga gwapa ta. True, tara mag-party ta, let's go. Sis, Samang ses, naglibog ko sa ako ang kuan, is ako kagwapa. Yung naglibog man ka. Naglibog ko kung asa di piliun ako ba. Kung ano, kung ang usa kong piliun, masakit. Nya kung usa, maghikog. Nya kung usa, mabuang. Eh, Tris ko sa akong kagwapa. Sis. Anong matris man ka na? Unsay Tris, uy? Kwatro. Cinco, tara uy. Asa mo day? Uli unta mi bro. Wala mo kakasayo pa. Iyagan mga uy. Yagan mo. Mabuyagan. Mabuyagan mo dyan na! Ayaw tayo, kinagan gilaki dito tayo, malaki na na! Layay. Lagi ba duwa mga chicks nga ringon? Lagi. Kagay ka taron. Ah, magmaway mili ka mahubog. Lagi. Ah, sabada otro pa ga. Wilak mo hubog. Samot na ka. Lagi ba magmahubog? Brad, the chicks na daw. Aman. Mau na. Ano na lang ka uy, kaya Boy, sa mga bayon. Maruat. Daghang kiglaki ba? Dito man daw siya. Dito, ilang? Totoo ka lang, basin nila yung madanan nimo. Kana nang Ay! Ano ka? Kapoy mo ka. Grabe, Lingaw-lingaw nang kita, eh, kapoy na noon ka. kung sa og lingaw bes, maoy gihapon, maoy gihapon. Kanang dako kay kong problema ba? Kung kinuha sa kong una niya. Kanang ultimatog ka, huot kay mong dughan. Siguna-huna lagi Ay, kabalo na ko bes. Unsay solusyon jud ana? Unsay solusyon ana? Ano yung solusyon? Maghikog ko. Ay, sayang mo pagkagwapa sis. Maghikog ka na problema ra miss ilang miss. Sayang sa Ilang miss ilang miss. Ilang gulaman na to. Miss, okay. Daghan man kayo giganahan nga maghikog ko. Pamulayit, malaki naman. Luway luway ka pa miss. Ako na lang maghikog mo eh. Ako na lang maghikog. Uy, wala mo kagungod yun. Ugni ko ba?